Gipasundungan ang 14 ka mga coffee farmers gikan sa Barangay Bisigan og tig na puluan nga misalmot sa gihimong kape turismo sa Barangay Mambuaya, Cagayan de Oro City kaganiha Hulyo 17, 2025. Ang Kape Turismo CDO mao ang Coffee Farm Campus sa Jamaican FNB Training Assessment Center sa Barangay Mambuaya. Di nang hatag kini og higayon sa mga coffee farmer kung mag-uuma sa kape nga madungagan ang ilang kahibalo aron usab makabaton og kalidad nga produkto sa kape. Kauban sa Rice Tivet CDO ug Agricultural Productivity Operations Office sa syudad, gibida sab sa mga coffee farmers ang mga klase-klaseng kape nga bunga sa ilang gitanom sa Kape Turismo CDO Coffee Farm. Ingon man gipaila sab kanila ang uban pang importanteng kape aron ilang matandi ug masayran ang kalahian. Nasabtan sa mga partisipante ang mahinungdanon sa pagbaton og kalidad ng kape nga mismo sa Cagayan de Oro City gibuhat o giproseso. Ingon man mapalambo ang coffee industry ug panginabuhian sa mga mag-uuma sa syudad. Nagpasalamat sab ang mga coffee farmers sa produksyon training na gihimo o gihatag kanila ingon sa suporta sa lokal nga gobyerno. Peng Alinio, Newsline Philippines, stay safe.